Kabataan, ang manununod sa ugma. Ang tikpanday sa kapalaran. paglaom sa nasod. Panahon na aron musukol og magmapangahason. Musukol sa kasamtangang kahimtang sa kabangis. Muling kawas batok sa kasakit sa kalisdanan. Mukontra sa naandang sulog sa walay pagpakabana. Tuliron ang hiwi. Isalikway ang dunot. Panalipdan ang mga dinaog-daog. Kabataan, Mangutana. Muhagit, Manginlabot. Kinahanglang magtuon dili lamang sulod sa eskwelahan. Manginabuhi aron masabtan kung mahinungdanon sa tubo. mukabot sa mga pangandoy. Walagat. Ilha ang kabalin. Magmahinungdanon sa katiliban. Kabataan, kinahanglang mo padayon. kinahanglang musikan. Kinahanglang mo ginhawa. Kinahanglang bulangon. Sa panahon nga mapikihan. Nakakuhaw kusog ang kabataan aron makalangoy. Pagkapasuko ang mga pangisako. Korupsyon, Kawadon. kawalay hustisya. Apan ang atong kasuko ang atong armas. Sama sa atong mga bayani. Nga nagkalagad og nagbuhi sa ilang kinabuhi alang sa nasod. Kung di kinahanglang moabot sa ingon, anang panahon na samot pa kitang muhay. Ug mapangahason. Wala nay laing manununod kundi kita. Wala na ilaing mo panday sa atong kaugmaon, kundi kita. Kabataan. Panahon na aron musukol og mga has. Sa maabot nga eleksyon, musukol ta taliwala sa pagkabot-abot ug walay kasiguruhan. Dili kita magpakahilo. Bisan mangayo man og distansya. Ang pagsukol, mausap ang pagdaping. Ang pagpukan sa bati nga kasamtangan nga wala nato. Kini mao ang pakigkatuwa. Kini mao ang pagpaningid. ug pagpanalipod sa atong mga katungod. Mao kini ang pag-ugmad nato sa papel sa pagbag-o. Ang paghagit sa kaugalingon aron mulihok. Alang sa mas makitawhanon ug makatarunganong kalibutan. Kabataan, muhagit. Mga has. Manginlabot.